Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa Maayong kanimo. buntag. Laing adlaw, laing niya kagiyon alang kanato pagpadayon sa atong mga buhat sa panimbasok, panginabuhi ug pangalagad. Na ang atong mabuhat ng adlaw makapahingot sa Ginoo. Busa ano kita angayan ni atong pagsaulog santo sa misa, duban ang atong mga panginhanglan iduso ngadto kaniya. Una hinluan nato ang atong mga kasing-kasing gumikan sa sala, ano kita angayan ni balaang pagsaulog. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan o kaninyo maigsuon kay nakalapas ang dako uyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanang ulay sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo maigsuon aron niyo kampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy ano ta kita sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Wamahan, agaka ug panlibdi ang imong katawhan ug ihatag kanamo ang walay huno nga pagtahod sa imong ngalan ug amping kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga pagbangutan. Ang tanang balangay sa Huda sa walay kaluoy gigunob sa Ginoo. Gilumpag niya ang mga kuta ug gipakaulawan ang gingharian ug ang mga pangulo niini. Sa yuta ng lingkod nga walay timik ang mga kadagkuan sa Sion. Gibubuan nilag bunbun ang ilang ulo ug nagbisti silag sako. Mitikubo sa yuta ang mga dalaga sa Jerusalem. Namula ang akong mga mata sa pagpunay hilak. Naguol ug naluya ang kasing-kasing ko, kay nalaglag man ang akong katawhan. Mga masuso ug gagmayng kabataan, gipanguyapan sa kadalanan sa syudad. Nangayo sila sa ilang inahan ug makaon ug mainom, samtang gipanguyapan sila sama sa mga taong samdan. Ug nabugtuan sila sa gininhawa diha sa mga bukton sa ilang inahan. Unsa may ikasulti ko kanimo, O Jerusalem? Unsaon kuman paglipay kanimo, nga ingon man kalapad sa dagat ang imong kadaot, ug walay nag-antos sama kanimo, kinsa may makatabang kanimo. Pulos bakak ang gisulti kanimo sa imong mga propeta, wala kanila pakita sa imong sala,
aron mahiagom kagayud sa kadaot. Di pa huna-huna kanila nga wala ka magkinahanglan sa paghinulsot. Sangpita ang Ginoo o Jerusalem. Pabahaa daw suba ang imong mga luha adlaw ug gabii. Ayaw pag-undang ug hilak. Bangon sa gabii ug pakitabang sa Ginoo. Ibubu daw tubig ang tanan mong pagbati at ubangan sa Ginoo. Dangop kaniya, inisa ang imong kamot. Tungod sa imong kabataan, nga nangaluya na sa kagutom, diha sa kadalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ngano o Ginoo, nga imo man kami nga gisalikway hangtod sa kahangturan. Nganong nahaling ang imong kasuko, batok sa karnero sa imong panon. Hinumdumi ang imong panon nga imong gipundok kanhi. Bukan kaliwat nga imong gitubos nga imong kabilin. Sa bukid sa Siyon din ikaw magpuyo. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Idulong ang imong mga lakang ngadto sa mga naguba, ngadto sa tanang kadaot nga nahimo sa kaaway dito sa sanktuaryo. Ang imong mga kaaway naninggit nga madaugon dito sa imong alampuanan. Ipabarog nila dito ang mga timaan sa ilang kadaugan. Sama sila sa mga tao nga nagdalag mga wasay, aron iputol sa mga kahoy. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Kinamit ang tigib ug martilyo, gilangkat nila ang kanang bungbong sa sanktuaryo. Gidulitan nila ang imong alampuanan. Ang dapit diin nagpuyo ang imong ngalan. Ilang giguba ug gipanamastamasan. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Tan-awa ang imong kasabutan, kay ang mga lungib sa yuta ug ang kapatagan na puno sa kaguliyang. Hinaut unta ang mapaubsanon, dili mo sibog nga maulawan. Hinaut unta ang nasakit ug ang kabus, magadaig sa imong ngalan. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Isugid mo, Diyos kay paminaw.
kaninyo. Maana usab kanimo. Kinotlogi kang sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya nagpangitabang. Siya mingon, Sir, nasakit ang akong salugoon atua sa akong balay naghigda dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus mingon, muadto ako siyang ayuhon. Ang opisyal mitubag, ayaw lang pagadto sir kay dili ako angay nga parayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang maayo ang akong sulgoon. Ako mismo ubos magbuot sa mga labang opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung sugong king tawhana sa mulakaw siya, ug kung sugong ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung sugoon ko ako lipon sa pagbuhat, ug bisan unsa, mabuhat siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkamati niini, ug mingon siya sa mga tao nga nagkuyog kaniya. Sultihan ko mo nga wala ko makitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi, daghan ang nangabot gikan silakan ug sa kasadpan ug nagsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa ngarian sa langit. Apan sila nga adto unta sa ngarian itambog kadto sa langit nung pangitnitan. Nagawas di maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon. Ug mingon si Jesus sa opisyal, pauli sa inyo, mahimo ang imong gituuhan. Ug ang sugon sa opisyal na ayo niadtong taknaa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro, dito kita niya ang ugangan babae ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton ug gihiwasan siya sa hilanat. Unya mibangon siya og silbi kaniya. Sa pagkasahumsum na gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang daghang magiwaan. Ipagula ni Hesus ang lutang mga espiritu. Pinaagi sa pulong lamaw giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang ingon ni propeta Isaías. Siya gayud mo'y nag-ayo sa atong mga baltian ug mga sakit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa tunog, the Book of Lamentation, pagbangutan, basahon sa pagbangutan. Ang padayag ni bisag sa Salmo na daghan diha mga ekspresyon diha sa kalipay, pagdaig, mga pagbangutan, pagmahay sa Ginoo, pangutana sa Ginoo didto giapil na sa 150 Psalms. In this Book of Lamentation, gipadayag nga kanang ang tao nga sa the end of the reading nga idangop kining tanan sa Ginoo ang paghilak, ang tanan ng mga nanguhingoy, ang tanan nimong mga kanang nasa loob ipadayag kat sa Ginoo. Kay man kanato aron murag maka-express na adto sa Facebook. Ato mga pagmahay, ato mga problema sa iyong kapikas tuwa sa Facebook. Unya, it has become a public consumption. Miswa pa may mga tao, ang tanan, tibo kalibutan, nahibaw na tungod kay imo ginangop ang imong problema sa Facebook. Ang Book of Lamentation o basahon sa pagbangutan o nga ang tanan imong ginangop sa Ginoo. Sa atong Ebanghelyo karon nga gahapon ang usa kasanglahon sa mapabsanon nga paghangyo ngadto sa Ginoo. Ngayon, Ginoo, kung gusto ka, ayuha ako o makaayo ka kanako. Ngayon, Ginoo, oo, gusto ko maayo ka. The approach of trust and humility. Karon sa atong pagbasa, mo gihapon ang kinaiya sa usa ka centurion. Centurion ubos sa iyang pagmando sa muna centurion, Roman captain sa army captain nga dura siya 100 soldiers.
ubos sa iyang pagmando muna ang centurion, 100 soldiers, foot soldiers, army na usagatos. Busa, doon na siya authority, doon na siya command. Pero ipakita niya pag-approach sa Ginoo nga paubsanon o siya na ginahanglan nga wala siya magbugot mo kanina sakit ang sulukon uban magbugot mo sakit so akong pamahaw karon way magluto way mangatiman busa manikas ang tao pero kining Roman captain wa siya manikas instead iyang ginangop sa Ginoo ang iyang mga concerns nga doon ako sulugon dito na sakit na higda dili siya balihok mag-antos pag-ayo ako siyang adto na ang ayuhon ngon ang opisyal nga ayaw lang niyo pag-adto kay dili ako angayan mudawat kanimo sa akong balay sulti lamang ang sulugon maayo kana bang nagtanaw ang centurion nga for adyo sa usa ka Hudiyo dili ang pagsulod sa balay sa mga pagano a Roman captain was a pagan so dili ang pagsulod kay mahugawan ang mahugaw ang Hudiyo nagsulod sa pagano nga balay busa kita dana sa Romanhon nga opisyal busa ayon pagadto nyor kay ako dili gyud ako kay padayon kanimo sa akong balay sulti lamang mabita na nga sa ebanghelyo duha ka hiling dinhi ang pinaagi sa pulong pag-ayo sa sulugoon o ang paghikap ni sa ugang bae ni Pedro diha naayo kay klase man ang pamaagi sa Ginoo pagtambal pag-ayo kanabang pagtambal pinagi sa paghikap siya mohikap ang maayong tao o siya hikapon sa tao sama pangitan ng talihugo for 12 years na mi-approach kaniya na wa may lugar nga makahimamat kaniya busa sa likod hikap lang ang sapot sa Ginoo o naayo siya nagundang ang pagtalinugo o kini pinaagi sa pulong lamang wa kusugon maayo so pinakataas nga kanabang ang sa pagtuo nga pinaagi sa pulong nga kita nga midawat kag Kristo nga sira ang makaayo sa atong sakit siya ang dunay gahom sa tanan nga atong duulon mo na nga ang mga sakiton wala moadto kang Hesus kay di siya makalihok nagantos pag-ayo sa higdaanan busa through the mediation of this Roman army captain muna naayo ang maong sulugoon sa atong kabahin doon na ba tayo pagpaubos sa matang sa atong pag-ampo sa atong pagduo sa Ginoo kay usahay makalimot ta nga ang ato mga concern mga ihatag sa Ginoo unya kinahanglan according to our time frame na madawat o matuman ang atong ipangayo ang mahanamo ingon nga matuman yung pagbuot din sa yuta amin sa langit. Sa gari kanato mag-ampo ta nga matuman ang atong ipangayo dili kon ang pagbuot sa Ginoo in God's time nga ihatag kanato ang atong ipangayo tungod kay kanabang kita may magbuot na mo na nga wala ray kanabang panahon ang Ginoo nga siya magbuot kung kanos ani hatag ang atong ipangayo kay kita may magbuot kung di kay hatag sa Ginoo ang atong ipangayo magmahay ta di na ta mosimba kay muna kasagari nga ako matubang sa mga tao nga ma-approach sa opisina nga nagmahay padayag niya ang iyang karin kahubos ang iyang nakit sa Ginoo tungod kay wala man itukod sa Ginoo importante ang iyang nanay nga mabuhi apan namatay naman noon muna nga taon doon ay pamagang Ginoo diha sa atong mga pag-ampo ang atong kinahanglan pagpaubos sa pagdawat ug unsa ang kabuton sa Dios ug atong tawag nga letting go of our desire sumala sa kabuton sa Dios nga atong dawaton we should not identify ourselves with the person we love kay kung i-ato identify ang atong galingon sa tao nga atong imahal nga ang atong pangayo sa Ginoo absolute usahay ang Ginoo pakyas sa atong mga panginahanglan aron kita makaamgo sa atong kahuyangan sa pagduol sa Ginoo
balihog manindog arang sa atong mga pag-ampo. Uban ang ligong pagtuo sama sa kapitan sa Romanhon kasundaluhan, panup kita sa atong Ginoong Hesus og mag-ampo alang sa mga panginahanglan sa simbahan o sa tibuok kalibutan. Kita maingon, Ginoo, ibubuo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang simbahan sa tanang dapit, muisip sa tanang tao nga iyang ginsakpan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuo kanamo ang imong mga panalangin. Nga sila nga ana sa atong pangagamhanan, mutagad sa matag tao, uban ang kaangayan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuo kanamo ang imong mga panalangin. Alang sa gubat sa tungang silangan, mag-ampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuo kanamo ang imong mga panalangin. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, mag-ampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuo kanamo ang imong mga panalangin. Alang sa mga biktima sa gubat, mag-ampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kawawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuo kanamo ang imong mga panalangin. Nga makakatpon kita sa pagsabot ug sa pagdawat kanila nga lahi ug gituuhan, lahi ug kaliwatan ug kahimtang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang mga idaran, mga nag-inusara ug masakiton, makadawat sa kahupayan sa Dios nung gugma diha sa ilang kagulanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuo kanamo ang imong mga panalangin. Nga imo untang isipon nga tapos ug mapusalanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug Joe Chevalier, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuo kanamo ang imong mga panalangin. Ang atong mihalin nga mga kaigsuunan, madawat na ngadto sa gingharian ng walay katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubuo kanamo ang imong mga panalangin. Amahan sa tanang katawhan, ang imong anak midawat sa pagtuo sa kapitan sa Romanhong kasundaluhan, nga pabusanon o masaligong miduol kaniya. Kahimuti kami niining among mga pag-ampo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawat ako, Ginoo, ilinamong mga gasa, iwan sa mungkokma, sa gupaw sa lusa. Kiling paano
igsoon magampo kita ang akong iyong sakripisyo ang tanan natong mahalad uban ang atong gikinahanglan dunggon ug duaton ta sa Dios magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios ning pan ug bino, gihatagan mo kami og kalan-on alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog o maghatag kanamo kayo sa kalag ug lawas. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ninyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahal Dios sa tunay magahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo kay mong gibuhat ang tao tungod sa imong kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig duyog usab kami sa tanang mong maangin sa langit sa pagsangyaw sa layhono nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos namin, sa kagahuman. Puno langit ug yuta sa imong imayan. Hosana, Hosana, Santos kini ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalagi mong espiritu aron pag santos mga gasa aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Kasamang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat, kaniyo pag-usab, mihatag, nining adto sa iyang mga tinun-an, ug miingon. Dawata kini o Panginoon ka mga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis akong dugo. Sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo nga giulaan ang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron pagano kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, managtubos ka na pinagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron pagkandong sa kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi ug kani sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan mga tubang ug malagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahimu sa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, himdumi ang imong simbahan lubog sa kalibutan ug himoa nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Arsobispo, sa mga pare, Rio sa karamong tanan, ay magitigom karon og gipanalanginan. Inom na usab ang aming suon nga nangamatay among gihandom sa hilom ni Santos nga misa. Malaumon kami nga sila mabanhaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. O himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan ni sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amin ko nga daygon, amin ko nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya man kaniya biya kaniya, gihatag na kani mga gahom nga man, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog gimaya, hangtod sa kangturan. Atong gamiton mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan, hatay kami sa kalinaw o grasya ng adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay manang pinalitan ang gahugang himaya, hangtod sa kangturan. Kristo nag-iuka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyong tanan. Manaausab kanimo. Timaan sa kalinaw sa matamis nga pahiyong pagtagad sa usab-usab. Peace. Shalom. Pero sa Diyos nga nagawa sa sala sa kalimutan kaluwi kami Cordero sa Diyos na nangawag sa sala sa kalimutan kaluwi kami. Cordero sa Diyos na nangawag sa sala sa kalimutan kaluwi kami. Atangin kami sa Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Alawas sa dugo ni Kristo magampi kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia, dimaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod na kahiusa ug kalinaw, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausap kanimo. Huwag manalangin ka nato ang Diyos magahom sa ngatanan. Ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo. Amen. Dadan ng santos nga misa, dadang kalinaw gugma, ang grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Have a nice weekend.